The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray ye therefore the Lord of the harvest, that he will send forth laborers into his harvest. And God is able to make all grace abound toward you, that ye, always having all sufficiency in all things, may abound to every good work. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. Luke 11:28, how happy are those who hear the word of God and obey it. Your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And the gospel must first be preached to all the nations. Amos 8:11, behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God unto salvation to every one that believeth, to the Jew first, and also to the Greek. For therein is the righteousness of God revealed from faith to faith, as it is written, the just shall live by faith. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. It is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. Before anything else, sa di pa kita magpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube and Facebook. If you are a believer in the Lord Jesus Christ, gikinahanglan nga imong hinganlan ang tanan nimong mga sala privately to God the Father. 1 John 1:9 says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. So human ibubuhata ka na, you will be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, o andam ka na sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Hinoon, kung wa ka pa gayud makadawat o makatuo personalmente kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas, ang isyu nga imong giatubang dili ang pagkumpisal, kundili ang imong pagtuo kaniya nga imong bugtong ug personal nga Dios ug manluluwas. The issue is faith alone in Christ alone. Kaya ang John 3:36 nagaingon, he who believes in the Son, Jesus Christ, has eternal life. But he who does not believe in the Son, Jesus Christ, shall not see life, but the wrath of God abides on him. Therefore, mag-aampo kita sa hilom.
Let us pray. Heavenly Father, because we belong to Thee, we have the right and the privilege of fulfilling the function of our priesthood by listening to the teaching of Your Word. We recognize that our growth, our orientation to life, our understanding of Your plan, Your purpose, Your design for each one of us is based upon the constant, daily, consistent assimilation of Your Word. We recognize, Father, that there is no substitute to Your Word, that there is no capacity for our life that can be counterfeited apart from what we have because of Thee. Thank You, Father, for Your faithfulness. Thank You for providing for us this portion of Your Word. May God, the Holy Spirit, now sanctify us to the nourishment of our soul, for we ask it in Christ's name. Amen. Bueno, aniano sab kita nining adlaw. Askil kita og we have a clear mind. We are alive and kicking. We're still breathing. Kining tanan gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. We don't deserve it. We don't earn it nor work for it. Kay kini grasya man. Karon atong ipadayon ang paghisgot bahin sa paagi sa pagkinabuhi sa kinabuhing Kristohanon, the Christian way of life, o ani ay dugang mga prinsipyo nga angay natong makatunan. Unas tanan, ani ay prinsipyo nga atong unahon sa pagtuki. Sa dihang tapuon o hiusahon when we combine ang pagka mapaubsanon, humility, ug ang pagka masulundon, obedience, ana kay kagawasan. You have the freedom o gawas nun ka sa imong pagkinabuhi. You have freedom in your life. May kagawasan ka gikan sa mga detalye sa kinabuhi, details of life. May kagawasan ka gikan sa kapitos o kapiot. Ingnon lang nato mo kanina kung gamitong binisaya sa stress. Ug may kagawasan ka gikan sa mga sala nga may kalabutan sa pangibog, lust. Unahon tas pagtukbil bahin sa kagawasan gikas mga detalyes kinabuhi. Freedom from the details of life. Unsa maning mga details of life? Mangutana ka. Well, you see, ang mga detalye sa kinabuhi, mao kadtong mga butang nga nagatukmod kanimo sa paguna-huna sama sa imong pag-ingon og di gyud ko malipay og di ko makaangkon og bag-ong balay o bag-ong sakyanan o boyfriend. Paminaw, kung makatunan mo na ang bahin sa pagka-mapaubsanon, humility, ug bahin sa pagka-masulundon, obedience, ngadto sa pulong sa Dios, imong maamguhan nga ang kalipay nga malungtaron dili gumikan niining mga detalye. Ang pulong sa Dios diya sa Proverbio 3:13 nagasulti niini. Bulahan ang tao nga may kaalam o panabot. Dugang pagyon niini, imo nang nakatunan nga ang mga kakulian o makulba nga mga kaimtangan sa mapananglit sa naay mamatay nga imong hinigugma o kaha naay disgrasya o tingala na kay masinati nga pagsalikwan sa katilingban, social rejection, kini silang tanan nga matang dili gyud makaagaw sa imong kalipay. Sayod ka na nga di ka kinahanglang muriak o musinta ngadto sa pagpiit kanimo o you fall into stress. Inay ka muriak, you resist on the Lord. Ug matuni ang hingpit nga sulod nung kalinaw
bisan pa taliwa sa katalagman. Ano yung prinsipyo? Ang mga tao nga malipayon, happy people, ginadala nila uban kanila ang ilang kalipay bisag asa pa sila muadto. Ang imong pagkagawas nun gikan sa kapiit o kapiot, freedom from stress, sa higayon nga mubati kag kalagot, kabalaka, kahadlok, o pagbatig sadan, guilt, sayod ka nga ubos ka na sa pagpiyot, stress, ugwa ka na magkinabuhi diyan sa plano sa Dios. Ang Salmo 118, versikulo 6, nagkanayon, kung ang Ginoo dapig kanako, dili ako angay nga mahadlok. Unsa may mahimos mga tao bato kanako. Dili yung kaangay muriak o musinta ngadto sa pagpiit, pressure, inay ka musinta, angay kang mutubag, mo respond, pinagig pagtuo by faith ngadto sa pulong sa Dios. Sanglit sayod ka naman nga ang plano niya sa imong kinabuhi igo na, it is sufficient aron imong masugakod ang bisag unsang katalagman nga mudangat diha kanimo. Ang Roma 8:31b nagaingon, karon unsa may atong ikasulti mahitungod niini? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? Ang pagkagawas nun gikan sa mga sala nga nagalambigit sa pangibog, freedom from lust-related sins. Daghang matang sa mga pangibog, lusts, ang gisgutan sa Biblia. O gani ay pipila ka mga ihimplo nini. Una, ang pangibog sa pagkighilawas, sexual lust. Pangibog kini sa pagpakighilawas uban ni kinsa nga dili imong kapika sa kinabuhi. Sexual pleasure with someone to whom you are not married. Sunod, material lust. Kining material lust, pangibog kini sa mga butang. Sama panangli sa bisti, o sakyanan, salapi, o bahandi. Mao kini ang material lust. Ang sunod nga lust, mao nang ginganlag criminal lust. Pangibog kini sa pagbuhat o mga krimen. Sunod nini, mao ang chemical lust, ang pangibog og drugas o ilimnon, alcohol. Ang sunod nga lust, approbation lust, ang pangibog nga pagadaygon sa uban. Ang sunod, power lust, ang pangibog nga makadumala ka sa uban. Ang sunod nini, ego lust. Unsa man ning ego lust? Ang pangibog nga mahimo kang number one. Ikaw ang magauna. Ego. Now, ayaw pag-una nga tungod kay wa ka may pangibog sa pagkikilawas nga wa nagyo kay pangibog sa pagkikilawas sa imong kinabuhi. Sama ra ka na sa sayop nga panguna-una nga ang gamay nga white lie dili sala. Okay? Now, sa di pa ko malimot, ang gahom sa usa ka magtutuo sa pagkinabuhi ubos sa pagpaubos o pagkamatinumanon, nagsumikad sa pagpuno kaniya sa Dios Espiritu Santo. Diha sa Filipos 4:13, si Apostol Pablo nagkanayon, may kalig-on ako sa pagsagubang sa tanan tungod sa gahom nga gihatag kanako ni Kristo. Now, ang pag-ingon ni Pablo niini, naghisgot kini siya bahin sa kalig-on o sa gahom nga nagagikan sa Dios Espiritu Santo. Mao kini ang samarang gahom nga gigamit ni Ginoong Jesucristo samtang dinhi pa siya sa kalibutan sud sa tawhanon niyang lawas. Ang maong matang sa gahom nga gigamit ni Ginoong Jesucristo sa dinhi pa siya sa kalibutan, available kini alang kanimo.
Prinsipyo na po, ang Kristohanon nga masubayon siyang pagtuon, pagkatuon o paggamit sa pulong sa Dios, nagahimaya kini sa Dios. Una sa tanan, ang hamtong nga Kristohanon, spiritual mature or mature spiritually nga Kristohanon, nahimo ng usa ka dili makitang bayani. Mao ni gitawag sa English og invisible hero. Pinagi sa ingnon tag dynamic power nga iya nang natigom gumikan sa iyang pagtuon sa pulong sa Dios. Tungod sa iyang pagkamakugihon o pagkamatinuanon sa pulong sa Dios, siya panalanginan sa Dios. Ang iyang panimalay, iapil og panalangin, o kadtong iyang mga higala nga gikauban niya o gikauban sa pag-eskwela o pagduwa sa bisag unsang paugnat sa kusog o bisan ng iyang nasod, panalanginan. Kadtong tanan nga gikauban niya, bisag panagsara niyang gikauban, kadto silang tanan mapanalanginan. Kini siyang hamtong nga magtotoo, spiritually mature nga magtotoo, nga mo'y tinubdan sa tanan niining mga panalangin, wa mailhin ni bisan kinsa siya, gawas lamang sa Dios ug sa iyang mga manulunda. Hunaw-naa lang kini. Usa ka janitor lamang kining maong hamtong nga Kristohanon, ug kini siya mo'y nakapauswag sa korporasyon o kompanya nga iyang gitrabahuan. Ang mga espirituhanong panalangin mudahili gikan sa maong hamtong nga magtotoo. Mudahili kini ngadtos tanan nga nagapalibot kaniya. Ang Salmo 23:5 ngadto sa 6 nagkanayon, giandaman mo akong pagkaon at tubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo, o gipaawas mo ang akong kupa. Ang imong kaayo o gugma, mag-uban ka nako sa tibuok kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Diha usab sa Hebrehanon 11:6 nagaingon usab kini og walay makapahimuot sa Dios kun dili pinaagi sa pagtuo. Kaya ang muduol sa Dios, kinahanglan gayud mo tuo nga adunay Dios o gantihan niya ang nangita kaniya. Ikaduha, ang hamtong nga magtotoo nahimo ng bahin sa giingon tag pivot. Now, gihuban ko kinis Binisaya og tuyukan, pivot. Bahin ni kini siya sa maong pivot kauban usab sa uban nga mga hamtong nga Kristohanon. Diha sa maghuhukom, Judges 7:5, si Gideon mitapok, he grouped together ang mga tulo kagatos ka mga tao ug ilang gibuntog ang Midyahanong kasundawhan nga sobras kalim-an kalibo 60,000 ka kasundawhan. Kining tulo kagatos ka hamtong andam nga mga magtotoo, mipildi, miparot, og labihan kadaghang mga sundao. Prinsipyo, pagpakabayani, dili kay walay bili. Be a hero, not a zero. Now, sa laing bahin, din sa Amerika karon, din mao naman kini ang atong borrowed country, mga lungsuranon naman kita, kadaghanan kanato, ang makapaligon nining nasura o makapagawas no ni a free country, mao ang gitawag tag pivot Christians. Mga Kristohanon nga tuyukan, pivot, bisan pa sa apostasiya ug suway pagtuo sa kadaghanan sa atong mga citizens o mga lungsuranon. Oh, by the way, ang buot ipasabot sa pulong apostasiya, from the English word apostasy,
mao kini ang pagbiya o pagtalikod gikan sa Dios, departing from God. Ang usa ka apostate nga nasod wa nay pagsalig sa Dios. Ug ang laing pulong nga in English pivot, ang body pasabot niining pulong nga mao kini hugpong kinis mga hamtong nga magtotoo, spiritually mature, nga nakapahatag o kauswagan, who provide the prosperity nga to sa ka client nation, pinagi sa prinsipyo sa pagpanalangin tungod sa panagkauban, the principle of blessing by association. So, okay. Bisan tuod kung ang Dios nagatinguha nga maluwas unta ang matag Amerikanhon og magakinabuhi unta sila sa espiritual nga pagkinabuhi, pinaagis pipila lamang ka mga hamtong nga Kristiyanon, mahimo sa Dios ang pag-iway nining nasura gikan sa iyang pagkalaglag o pagkaguba. Ang gikinahanglan ra niya mao kanang ginganlan natog pivot, usa ka hugpong sa mga hamtong nga Kristiyanon kinsa mo'y isip nga asin nga magapreserbar o magpatunhay o magaamping sa nasod. Ang hamtong nga Kristiyanon mao ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an siyang kaparat, kung saan pa man pagpabalik sa kaparat niini, kini wala na'y kapuslanan ug angay na lamang ilabay unya tunub-tunuban sa mga tao. Mao kanay gisulti diya sa Mateo kapitulo 5 versikulo 13. Kung kining nasod nga Amerikanhon, the greatest nation in the world, mawad-an nagpivot, tuyukan sa mga hamtong nga mga Kristiyanon, ang Dios wa na laing kapilian, gawas lamang sa pagdisiplina ning atong nasod ug pagguba nini. Pila ra man gyud ka tawo ang gikinahanglan sa Dios nga ma-preserve niya ang usa ka apostate nga nasod. Di ko katugaan nimo, apan usa ka butang ang akong nahibaw-an ug kini matuod nga pagkabutang. Tinguha gyud nako nga mahiapil ako niining maong pivot. Kung mahitabo man ugali nga matumpag kining nasod nga Amerikanhon ug nanay unyay mga kaguliyang siyang palibot, kini ang akong ikasaan kanimo, fellow believer. Ang Dios sa kanunay magaiway sa pivot. Sa kanunay yun, always, nagasabot ka bag unsay always? Sa kanunay yun. Ang gikinahanglan therefore, mao ang pagsiguro nga magatuon ka sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw aron sa ingon niya na ikaw mamahimong bahin ining giingon tag pivot. I hope matngunan nimo kini. Prinsipyo na pod. Ang katiguangon dili kaligayan. Ang pagtubo kapilian. Sa in English, growing old is inevitable, growing up is optional. Well, I hope by this time na klaro na nimo ang mga lagda o sumbanan alang sa kinabuhing espirituhanon. Ang labing una o hinuntang rule 1 mao kini. Kinahanglang mapunan ka sa Espiritu Santo aron sa ingon niya na makabuhat, makatuman ka sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. Wa ka pasagdi nga maginusara sa imong pagpakigharong sa kalibutan. Andam ang Dios sa pagtabang kanimo sa imong adlaw-adlaw panginabuhi pinaagi sa iyang gahom. Kanang gahuma nagagikan pinaagi sa pagpuno sa Dios Espiritu Santo kanimo ug maurang susamang gahom nga gigamit ni Jesucristo sa iyang pagkatao in His humanity, sa tuyo nga mo'y iyang gigamit sa pagpakig-asdang sa mga tawhanong tentasyon ug sa iyang pagsugakod sa silot tungod sa atong mga kasalanan nga nahitabo
dito sa krus. Ang pagpapuno sa Espiritu Santo usa kayano nga paagi. Sa dihang makasala ka, ug muangkon ka niya ng maong sala ngadto sa Dios, rebound, imo dayong mapabalik. You immediately regain ang pagpuno kanimo sa Espiritu Santo. Ang labing tinuod, anay gubat nga nagakahitabo diyan sa sulod nimo. Ang kinaiyang makasasala ug ang Espiritu Santo nagaaway, nagailog kinsa kanilang duha ang makadumala sa imong kalag. Ug dayon sa pagdumala na unya sa imong hunahuna ug sa imong mga kalihukan. Ang imong hinagiban nagagikan sa pagpuno sa Espiritu Santo ug sa imong kahibalo sa pulong sa Dios nga mao ang hunahuna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. Sa laing bahin, ang Dios wa magahangyo nga dili ka magpakasala. Nagmando gyud siya kanimo nga ayaw buhat og sala. It's a command. Sayod ka na nga kung maningkamot ka sa pagkinabuhi, sa imong kinabuhi pinagi sa imong kaugalingong paagi nga nahigawa sa pagpuno sa Espiritu Santo, ang imong mabuhat mao ra gyud ang lihok sa unod, energy of the flesh. Ug kini gitawag og tawahanong maayo, human good. Apan sa pikas nga bahin, kung tugutan mo ang Dios Espiritu Santo nga mao'y mo dumala sa imong kinabuhi, ang imong mabuhat mao ang gitawag og Dios nung maayo, divine good. Ang Kristohanon nga napunan sa Dios Espiritu Santo lamang ang makaproduce o makabuhat og Dios nung maayo ug maoray makahimaya sa Dios. Sa higayon nga ikaw makasa, maputol diha-diha ang imong pagkikambitay sa Dios. Bisag kinsang Kristohanon makasala man gyud. Apan sa dihang mo rebound o mo kumpisal siya, mahibalik dayon sa iyang pakigambitay sa Dios. Mahibalik ka gikan sa imong pagpakasala sa wa na pagpaluwas pag-usab, kay luwas ka naman. Bisag kinsa nga mituo kang Kristo, luwas na siya. Ug luwas na sa hangtod, sanglit si Kristo man ang mibuhat sa buhat sa kaluwasan. Ug kadtong iyang buhat, hingpit ug dayo na, perfect and permanent. Hinoon, ang sala nga wa ikumpisal, disiplinahon ka na sa Dios. Kinahanglang mo respond, mutubang ka, ug dili mo react, mo sinta ngadto sa disiplina sa Dios. Disiplinahon ka sa Dios tungod kay iya ka maghigugma. Ug kinahanglang mo respond ka sa positibo ngadto sa iyang pagpanton kanimo tungod kay imo man siyang gihigugma. I hope nakuha nimo kanang puntuha. Angay kang makakaton gikan sa disiplina. Learn from the discipline. Tuguti ka na siya, ang disiplina nga magaganoy kanimo ngadto sa pagbalik nimo sa pagpakigambitay sa Dios pinaagi sa imong pagkumpisal, pag-rebound. Kini nga itong gipanghisgutan, mao ang mga pasiuna, priorities sa Kristohanong pagkinabuhi. Karon madto kita sa pagpadayos, paghisgot, bahin sa ikaduhang lagda sa espirituhanong kinabuhi. Now, aron atong mahigugma ang Dios, kinahanglan nga ato siyang ilhon. We must know Him. Ug ang bugtong paagi nga ato siyang mailhan, mao ang atong pagtuon sa pulong sa Dios sa adlaw-adlaw nga paagi. Nahinumdum ka ba sa paghulagway o description sa protocol plan of God? Kininagaingon og ang usa ka hustong butang kinahanglang buhaton sa hustong paagi. Ug ang hustong butang maong pulong sa Dios. Ang hustong paagi mao ang pagtuon niini sa matag adlaw.
Pinaagi lamang sa adlaw-adlaw pagtuon sa doktrina nga ikaw makakat-on sa espirituhanong mga kahanas, spiritual skills, nga diin mo kanay makapahigugma nimo sa Dios o kinabuhi nimo sa espirituhanong pagkinabuhi, spiritual life. Ang mga daotang desisyon, bad decisions nga imong paghimuon, mo'y makalimiti sa imong kapilian niya. They limit your future options. Ingon nga Kristohanon, ang imong tumong, your goal sa kinabuhi, iano ra kayo. O kinimao, ang imong pagkat-on sa pulong sa Dios o sa paggamit niya na ngadto sa matag desisyon nga imong paghimuon. Ang Kristohanong pagkinabuhi nanginahanglan sa usa ka masubayon ug matag-adlaw pagtuon sa pulong sa Dios. Ang paagi nga makatunan ta ang doktrina gitawag og Operation Zeta. Ang Operation Z nanginahanglan usa ka pastor nga magatudlo sa pulong sa Dios sa hustong pagtudlo, accurate teaching. Ang pagpuno sa Espiritu Santo, ang pagsabot sa pulong sa Dios sa magtutuo, o ang paggamit sa pulong sa Dios. Dinhi una kita kutob sa atong tuki nining bahina, ato kining ipadayon gidapit kagyapon sa pagig-uban kanato ining atong Bible study through the YouTube and Facebook, og ato kining iapil sa atong pagampo nga kita magapadayon sa nga makalahutay kita sa atong pagig-uban nining atong ministry nga kini atong giangkon nga grasya sa Dios. Hatag kini sa Dios, o bisan dili kita takos, siya nagapadayon siyang pagkamatinumanon, pagsangkap kanato sa gikinahanglan sa atong espirituanong pagkinabuhi, aron sa ingon niya na kita unta makakabot sa pagkahamtong espirituhanon o mao kanay bahin stage of capacity for life na nakitay katakos sa paghigugma, katakos sa pagdawat sa mga panalangin, o uban pang mga butang na nanatay katakos busa gidapit kagihapon sa pagpagiguban sa atong Bible study on YouTube and Facebook. Magampo kita. With our heads bowed and our eyes closed, let us dedicate the closing moments of our Bible study to those of you who are without Christ, without hope, and without eternal life. Kini mao ang higayon sa imong kinabuhi. No matter what you think, no matter what you believe, it is a moment of consideration. It's a moment to put everything out of your mind. Think about the Lord Jesus Christ. Think about His person. What does all this mean? What is Christianity? Mangutana katingali. Well, Christianity is Christ. It's a relationship with God through Christ. There's only one way to have that relationship. Ang balang kasulatan nagasulti, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Mga binuhatan, ang tanang mga binuhatan nga imong mabuhat have nothing to do with your relationship with God. Nga no? Tungod kay ikaw sa ka makasasala. Because you are not perfect as God is perfect. Tungod kay iyang hingpit nga pagamatarong gikinahanglang mo salikway sa dili makatarunganon o dili matarong. He has to reject unrighteousness, and you are unrighteous. No matter how many good deeds you do. That's where Christ comes in. That's how important He is, because He is the only one who can present you faultless before God. And how does He do that? Well, He went to the cross. He went to the cross for only one reason: to die.
to die for you, to die for every member of the human race. He didn't care whether people rejected him or not. He died for them. That's God's grace, His absolute grace. And what does that mean for Him to die for all of us? That means that while He was hanging on the cross, God the Father imputed all our sins, all the sins of mankind to Christ. He took all of your sins upon Himself, and when He did that, He paid the penalty for all of those sins. He paid the penalty demanded by God for sin. Sin, as we know, is spiritual death, and spiritual death is total separation from God. Jesus Christ died a substitutionary spiritual death so that we don't have to. Hence, when the Scripture says, God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. So, believe on the Lord Jesus Christ, and you will be saved. Magampo ta. Nagapasalamat kami kanimo, langit nung Amahan, for that so great salvation through your only begotten Son, the Lord Jesus Christ. May God the Holy Spirit challenge us to execute the unique spiritual life, just so we can attain the capacity stage and the glorification of you. This we ask in Jesus' name. Amen.